usa ka buutan nga estudyante. Kada buntag siya mo sugo-sugoon sa ilang maestra. Kay buutan lagi. Sa to pa mo si pinaka Siya pinakabuutan most polite. Mm. Painon pa. No. Usa ka buntag niya nagisugo siya sa ilang maestra. Bitong, kuha ang akong labakara sa lamisa. Kaya gipaningot ko. Oo ma'am. Pagbalik ni Bitong, dala na niya ang labakara. Lapis ma'am. Lapis, labakara ang akong gisugo ni mo. Lapis mo imong gikuha. Di man lapis ang nga isuwat akong buti pasabot ma'am. Nga mingon ka man lapis. Lingkod akong pahiran imong sampot. Si Bitong udtunang mibangon sa ila. Dali siyang mikuha sa tuwalya. Sabon, naligo. Pagkahuman, Ako sa mga Kaon. kaligo, uwan. tubig. Yato Tubig siya sa na. siya aron maligo. Abi nagaguwan kay uwan bi, uwan na. Pagkahuman niya og pamahaw, nag-ilis. Adto na sa eskwelahan, dali siyang paspas ang iyang lakang may paingon sa eskwelahan. Ikasugat niya si Iyo Pablo. Iyang gipangutana. Iyo, unsa nang orasa? Kanwa mo tingog ang tiguang Misailo. Dahiyang iyang gilingi, mibalik ang tiguang. Yung pasayloan wa kumutubag nimo ganiha. Saon bo misimba. Asa ni simbahan sa tuwa? Hindi ni simbahan sa upon. Sa gaw sa simbahan iyang nakita ang usa ka makilinimos nga buta. Awo na Limos in naman po din magpagkalimod na. town sir. Limos in town sir. Gitagaan ni Bitong og 5 pesos. Hino-hino sa buta ang kwarta. Di matinuod ni kwarta sir. O manigiring-giring. Ito nga gikuha. Gikuha og balik ni Bitong ang 5 ang susi buta. Iyang gilisan og tansan gipiniktik. Hino-hino sa anang buta og balik. Mao ni tinuod kwarta sir na giring-giring.